mag turtle na po para taguran na to guys. Kay cropping na po, first cropping na po na to guys. Mao na nga amo ang puli sa kabaw na mo guys. Naka butang ra gitawon big turtle guys. Thank you Lord. Bahala gamay guys kay wa man tay kaya sa dako kay mahal kayong dako kanilang sang gamay. Kay kaya ra ni Roy amo ni siyang turtulon guys kaya mo ang buburan para tagod. Sugod na po trabaho sa basak guys. Mag-practice ko karon og kuan turtle. Grabe gining kayod guys kay pag humana mo turtle diri muli na po dayon mi ani guys kay magtrabaho na po sila sa balay, manginadlaw na po sila guys. So inani ang taga bukid guys. Na akong para na ugihan na kay ni Sharon guys kay way tanduway. Puli niya sa iyang kabaw sa Mindanao guys. Muna niya iyang kabaw diri ron guys sa Bohol guys. Pwede naman na kanang bugang Ayaw lagi kadulan naglanggam na yan. Kanang bugang. Kanang mga sanga-sanga ato bro ya. Nay mga sanga ato. Sako na puti. Ha? Sako na puti. Kuan hilo man to. Pero maguna basta ka sako. Ano mo batagan naglanggam. Kato lang kahoy dito rin daghan mga sanga-sanga ato rin ay. Yakin ang lumatog guys. Murah. Sudah oi. Atak naman ka. Ay. Why kaya guys. Guys, nahuman na ta og turtle guys. So ato na ni siyang pormahon guys. Bundoon na siya guys. Tambakan naman to itong kano. Inaanak siya maghulma guys. Namo na si Wowoy. So si Wowoy guys, kamao na raw na ni siya. Pwede na ni magminyo guys. Kinsay mga available diha kay raw kabalo na ni siya sa mga trabaho. Drive na lay kuwang aning Roy. Kinsay mga sugar mommy diha. Signay mga sugar mommy diha. Roy. Okay daw si Roy. Bahalag sa 60 anyos. Basta ka magpungko pag mangihi. Okay ra basta mo pungko wala mangihi Roy. Okay ra ato ikuan. Roy. Tapos ang isa guys, aning trabaho guys nga butang na siya mga usok dia guys kay butang na siya sako para nay magbantay di guys. Laut kayo lapok. Lamakan man ko kay dire. Lawom kaning lapok dire magtarbis. Kani dire ka side. Okay. Paambakan siguro to. Pilit kong. Di man ipasudlag tubig no?
Ay hara siya sudlag tubig diri guys kung manurok na ang tagod. Guys, magbudbud na kog sugod guys. Na look at guys ha.